Batan-on sa Pararanas, Samar nga nakuha og bungas manga patay human matagak og naligsan sa milabay nga truck. Nahitabong insidente hapon ni Miyerkules. Gidali sa pagdala sa ospital ang 16 anyos nga biktima apan matod sa kapulisan sa Pararanas Impias gideklarar kining dead on arrival. Sa investigasyon sa kapulisan, ang Batan-on mikatkat sa punoan sa Indian mango nga naadaplin sa kalsada aron mamupuon pagbunga. Taliwa siyang pagpanguha og mangga. Nahagbong ang biktima gikan sa punuan ug nahagbong sa kalsada ug insakto nga miagi ang truck. Ang truck gikan sa Katbalugan City padong sa Tacloban City. Giandam na karon ang tukmang kasong ipasaka patok sa 46 anyos nga driver sa truck. 66 anyos nga US national ang napalgang patay sulod sa giabangang lawak. Alas 9:55 gabi sa barangay 79, Baras, Tacloban City. Amang US national o sa retired aeronautics engineer, matod sa kapulisan, napalgan siya sa iyang helper nga naghigda sa iyang sofa nga wa nay kinabuhi. Dali siyang gidalas tambalanan apan gideklarar kini nga dead on arrival. Padayon pang gisubay sa kapulisan kung wa bay foul play sa kamatayon niini.